From the most trusted name in radio comes the power of the largest FM network in the Philippines. Our town, our radio. The power of 100 Radyo Natin stations. The power of information with more than 200 news and public affairs correspondents nationwide. The power of radio is within reach. Manila Broadcasting Company's Radyo Natin Network. Welcome to Himaya sa Diyos, the weekly program of Sunday Mass readings, inspirational homilies by bishops and priests of the Holy Catholic Church from the Diocese of Kansas and the Diocese of the Philippines. Himayaon ang ngalan sa Dios uban sa pangama sa atumahal nga Birhen Maria ning atong pagsugod sa atong programa sa kahanginan. Magampo kita, makagagahom og walay kinutubang Dios. Ikaw ang among gahom og lamdak. Ablihi ang among makasing-kasing aron mag-alagad kami kanimo nga malipayon og tabangi kami pagsunod kang Kristo. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Aniya na usab kita mulanog sa dakong kalipay nining kabuntagon sa ikakauhaag siyam nga Domingo sa tuig sa simbahan. Sa tumang pagpasalamat, mapadayonon kita sa atong pagpanikay-sikay sa atong kinabuhi, dinuyugan sa dakong grasya sa Dios sa ato usab nga kinabuhi. Apil ang atong nagkadaiyang panginabuhian para sa atong kaugalingon, pamilya o katilingban. Diha sa atong pagtamod sa pagpasalamat sa Ginoo, tungkay niya na usab kita magkauban sa kahanginan sa atong programa Himaya sa Dios, nagipasiugdahan sa Holy Catholic Church, Diocese of Kansas, USA, uban sa pagsuporta sa Missionary Brothers of Perpetual Help, nagipalanog og yatagan sa kagayunan nga madungog sa kahanginan, pinagi sa pagsibya ning atong sikat nga estasyon sa radyo, ang 103.9 FM Naval Radyo Natin. Sa tumang kalipay, mayong buntag kanyong tanan, mga igsuon sa kahanginan. Sa mga kasugsukan o makakilid-kiliran nga mga dapit sa Biliran, Leyte, sa Visayas ug Mindanao, ug kuno galing ganuyon ngadto sa kamay nilaan. Mga mahal nga katawhan sa Dios, mayong buntag kaninyong tanan. Sa ngalan sa atong programa ning pipila ka mga gutlo ang Himaya sa Dios, kininausab ang inyong igsuon Melvin Clapano sa Holy Catholic Church Apostolic See of the Philippines, Diocese of Kansas, USA, ug kasamtangang obispo sa Mindanao, makig-uban na usab kaninyo diha sa pagpaambit sa buhing pulong sa Dios alang sa atong kaluwasan. Ato usab nga pagtamod sa atong mga kadagkuan sa simbahan ug pagtuo sa atong simbahan ang gilangkuban nila ni Bishop Stephen Grinke, Arsobispo John Robar, Deacon Jaime Barili sa Missionary Brothers of Perpetual Help. Diha specifically sa Biliran, Leyte, mga diakono, kaparian ug tanang kaobispuhan sa Holy Catholic Church sa laing mga nasud. Sa ingon uban kita kanila nining atong pag-inambitay sa buhing pulong sa Dios. Uban sa mga members nato sa Tagnipa Eagles Club, kang Kuya Vice President Jemar Lumahang, sa tanang mga kuya, ate ug bunso sa Tagnipa Eagles Club, sa dakong pagtuo usab atong pangayoon ug ampuan ngadto sa Ginoo, ang makagagahom sa tanan alang sa kayuhan sa atong mga sakit ug balatian, mga problema sa kinabuhi, sa natad sa pamilya, relasyon, finansyal, ug sa tanang magihambi nato sa kaugalingon nga kinabuhi, nga ang Ginoo muhupay ug muayo sa tanan, ug mahibalik kita sa maayong kinabuhi, dala ang kalipay ug pagpasalamat sa atong Ginoong Dios, nga gamhanan ug manunubos. Og sa dakong paglaom ug pagsalig
atong malitok ang salmo nga madasigon sa pag-ingon, tagaig himaya og dungog ang Ginoo. Sa atong mga basahon nga mulanog diya sa iyang mga asoy uban sa mga sugid nga gilangkob ning Domingguha, sa mga basahon usab nga atong madungog sa unang pagbasa karong Domingguha, sa ikakauhaag siyam nga Domingo sa liturhikanhong kalendaryo nga kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isayas. Naghagpat sa mga giya sa atong pagpamalandong o pagpahinumdom kanato nga diha sa Ginoo sa iyang pagpili kanato wala mag-agad sa atong kahibalo kinaiya ni naglantaw sa atong kapasidad nga tawhanon, kundili sa iyang pagpili ana ang hingpit nga pagdawat kanato, og siya na ang magpahigayon sa tanan uban sa indakong tabang og panalipod nga mapadayag sa tanang katawhan nga siya ang Ginoo ug wala nay lain. Siya ang Ginoo nga gamhanan sa tanan, nga diha sa atong pagkapinili atong mapakaylap ngadto sa uban ang dakong gahom sa Dios. Aron sa atong nothingness atubangan sa katawhan mapadayag ang iyang kagahuman ug pagka-Dios. Nga sa ato pa ang katawhan dili mag-agad sa atong pagkatao, isip pinili kundili ang gahom sa Dios nga nagauban kanato aron mapadayag nato ang iyang gahom ug kahimayaan, isip gamhanang Dios sa tanang katawhan ug kanasuran. Aron diha sa atong pagkaordinaryo nga pinili mapamatuod nato uban diha sa salmo nga nagkanayon, tagaig himaya ug dungog ang Ginoo. Sa atong ikaduhang pagbasa nga kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Tesalonica, nagpahinumdom usab kanato diya sa atong pagpakabuhi nga ana ang paghandom sa usag-usa tungod sa pagtuo sa Dios nga mausab ang kalauman sa katawhan sa Dios nga mga giisip nga sumusunod sa Dios. Sama sa kasinatian ni San Pablo ug sila alang sa katawhan sa Tesalonica nga kanunay ilang hinumduman diya sa pag-ampo ngadto sa Dios. Mga diya isip piniling katawhan sa Dios ana ang pagpahinumdum kanunay sa mga maayong nabuhat, gawi o pagtuo nga mabatunan isip pinili nga katawhan sa Dios. Usa sa hagit isip pinili nga katawhan sa Dios maong paghandom kanunay sa mga tao nga kabahin sa atong kinabuhi, isip pinili nga sumusunod sa Dios. O pinaagi ni ini sa kanunay kita giawhag sa paghandom kanunay usab sa Dios sa atong kinabuhi, isip iyang pinili aron ang tanan mapadayunon nga magpuyo ug magkinabuhi sa dakong paglaom diya sa Dios alang sa kabuhong sa kinabuhi ug kaluwasan natong tanan. Ang paghandom o sa kabuhat sa Dios nung gawi tungod og alang sa kadayganan sa Dios sa kinabuhi sa iyang tinubos nga katawhan. Gipamatud usab sa dayag nga paagi sa mga sugid saysay sa atong ebanghelyo nga kinutlo gikan sa ebanghelyo sumala ni San Mateo nga ang Ginoo naghatag kanato sa kahigayunan sa paghatag sa pagpili sa kinabuhi, sama nga ang mga Parisiyo pinaagi sa pagbitik nila sa pangutana ngadto sa Dios nga gipaila sila ni Kristo sa pagpili sa paghatag kung asa ang para sa emperador o sa Dios. Mao nga sa paghatag kung asa ang para sa emperador o sa Dios, usa kini kahagit sa usa ka pagpili sa katawhan. Mao nga sa atong yano nga pagpakabuhi, we need to choose wisely para ug unsa ang atong ihatag ngadto sa Dios alang sa engkamayaan ug unsa ang angay kanato isip iyang katawhan nga sa ingon alang ba sa kayuhan ug kalautan sa atong kinabuhi. Ilabi na nga sa atong palibot karon, gialirungan kita sa nagkadaiya nga mga haylo sa ingon usab nga umaabot na ang barangay ug iski elections nga maglantaw
malantaw nato ang sakto og malambuon og malampuson o maalampuon nga pagpili sa atong mga lideres para sa kaayuhan sa tanan, aron mahatag alang sa matag usa ang unsay para sa tao ug unsa usab ang para sa Dios. Unang pagbasa, kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isaias. Mao kini ang giingon sa Ginoo, kang sero nga iyang pinili ug iyang gipadala aron pagbuntog sa kanasuran ug pagpukan sa mga hari, pag-abli sa magangaan ug dili na kini sirhan. Tungod sa akong alagad na si Jacob, ug kang Israel na akong pinili, gihatagan ko ikaw og dakong dungog, bisan pag wala ka makaila kanako. Ako mao ang Ginoo nga wala nay lain, walay Dios gawas kanako. Gilig-on ko ikaw, bisan pag wala ka makaila kanako. Aron ang katawhan sukad sa sidlakan, hangtod sa kasadpan, masayod nga walay laing gawas kanako. Ako mao ang Ginoo ug wala nay lain. Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsorio, tagaig himaya ug dungog ang Ginoo. Awiti ang Ginoo ug usa ka bag-ong awit. Awiti ang Ginoo kamong tanang kayutaan. Isangyaw ang iyang himaya diya sa kanasuran, diya sa tanang katawhan ang iyang katingalahang mga buhat. Tagaig himaya ug dungog ang Ginoo. Kay dako ang Ginoo ug angay gayud nga daygon, makataha siya labaw sa tanang mga Dios. Kay ang tanang mga Dios sa kanasuran kawang, apan ang Ginoo nagbuhat sa kalangitan. Tagaig himaya ug dungog ang Ginoo. Hatagi ang Ginoo kamong mga banay sa kanasuran. Hatagi ang Ginoo sa himaya ug pagdayeg. Hatagi ang Ginoo himaya angay sa iyang ngalan, pagdalag mga gasa ug sulod sa iyang kahawanan. Tagaig himaya ug dungog ang Ginoo. Simbaha ang Ginoo diya sa balaan nga saput. Pangurog kamo sa iyang atubangan kamong tanang kayutaan. Ingna diya sa kanasuran ang Ginoo hari, nagabando siyas nga matarong sa katawhan. Tagaig himaya ug dungog ang Ginoo. Ikaduhang pagbasa. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Tesalonica. Gikan ni Pablo, ni Silas ug ni Timoteo alang sa simbahan sa Tesalonica, nga iya sa Dios nga mahan ug sa Ginoong Hesukristo. Mabatunan unta ninyo ang grasya ug ang kalinaw sa Dios. Sa kanunay nag-ampo kami alang kaninyo ug nagpasalamat sa Dios tungod kaninyong tanan. Sa among pag-ampo sa atong Dios ug Amahan, wala namo hikalimti paghisgot ang inyong pagtuo nga gipakita ninyo ug ang inyong kakugi nga dinasig sa gugma, ingon man ang inyong lig-ong paglaom sa atong Ginoong Hesukristo. Mga igsuon, nasayod kami nga ang Dios na higugma kaninyo ug gipili kamo niya aron maiya. Kay nagwali kami sa maayong balita dili sa pulong lamang, kundi sa gahom sa Espiritu Santo. Hugot ang among pagtuo nga kinimatuod gayod. Nasayod kamo, giun sa namo pagkinabuhi samtang kami uban pa kaninyo tungod lamang sa inyong kaayuhan. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Ang mga Parisiyo nanlakaw ug naglaro sa pagbitik kang Hesus, pinaagig mga pangutana. Unya gipadala nila ngadto kang Hesus ang pipila sa ilang mga tinun-an ug pipila ka mga sakop sa pundok ni Herodes. Magtutudlo miingon sila.
Nasayod kami nga dili ka mamakak. Nagtudlo ka sa matuod bahin sa pagbuot sa Dios alang sa tao, sa walay pagpanumbaling sa gihuna-huna sa mga tao, kay wala ka man magtagad sa ilang panagway. Busa sultihi kami kung unsa ang imong hunahuna. Supak ba sa atong balaod ang pagbayad og buhis ngadto sa emperador sa Roma o dili ba? Apan nasayod si Jesus sa ilang daotang laraw. Busa miingon siya, mga tigpakaron ingnon, nganong inyo man gayud akong bitkon? Pakita ako ninyo sa kwarta nga ibayad sa buhis. O gipakita nila ang kwarta og nangutana siya kanila, kinsa mang naong og ngalan kining nakulit dinhi? Sa emperador mitubag sila. Busa si Jesus miingon kanila, kung mao kana, ihatag ngadto sa emperador ang iya sa emperador, ug ngadto sa Dios ang iya sa Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsuon, sa atong yano nga pagpamalandong nga atong madukid-ukid sa atong mga hunahuna karong ikakauhaag siyam nga Domingo sa atong Ebanghelyo, atong iumol sa duha ka mga puntos ang atong pagpamalandong sa atong Ebanghelyo. Ang duha ka mga puntos mao kining mosunod. Ang una nga punto, Christian life is going to the source. Christian life is going to the source. Usa ka pagdangop ngadto sa tinubdan. And this source is God Himself. Ang ikaduha nga punto, Christian life is an awakening. Christian life is an awakening. Usa ka pagpahigmata alang sa usa ka kamatuoran. To awaken ourselves of who we are ug unsay atong mabuhat para sa Dios ug sa atong isig katawo. Atong hagpaton sa tinagsa ang mga puntos nga atong gisgutan. Ang unang punto, Christian life is going to the source. Christian life is going to the source. Usa ka pagdangop ngadto sa tinubdan. Ang atong Ginoo nagpili sa mga tao without credentials. Aduna ba kitay kahibalo o wala? Mao in our nothingness we come to be with God. Ana ang kaikag sa pagdangop sa tinubdan sa kinabuhi ug kaalam. Ug sama sa mga Pariseo, bisan ang ilang tuyo mao ang pagbitik ni Jesus, pero dili pahingpit ang ilang kaalam sa kinabuhi. Mao they have resorted to come to Jesus of asking Jesus a question with deception. Busa madungog nato sa Ebanghelyo. Ang mga Pariseo nang lakaw ug naglaraw sa pagbitik kang Hesus, pinaagig mga pangutana. Unya gipadala nila ngadto kang Hesus ang pipila sa ilang mga tinun-an ug pipila ka mga sakop sa pundok ni Herodes. Magtutudlo miingon sila, nasayod kami nga dili ka mamakak. Nagtudlo ka sa matuod bahin sa pagbuot sa Dios alang sa tao, sa walay pagpanumbaling sa gihuna-huna sa mga tao, kay wala ka man magtagad sa ilang panagway. Busa sultihi kami kung unsa ang imong hunahuna. Supak ba sa atong balaod ang pagbayad og buhis ngadto sa emperador sa Roma o dili ba? Nakabalo ang Ginoo sa ilang tuyo, and God Himself is the only source og tinubdan sa tanan.
Mga igsuon, ang atong kinabuhi o pagpakabuhi usa ka imbitasyon sa pagdangop sa tinubdan sa atong kinabuhi nga mao ang Dios. Sa unsa nga mga butang o kasamtangan nga kinabuhi natong tanan, let us think of Him nga mao ang tinubdan sa tanan. Diha sa atong pagdangop kaniya, ana ang dakong pagpasalamat ug pag-ila sa iyang kagamhanan. Busa isip piniling katawhan sa Dios, makaamgo kita sa tinubdan sa tanan sa atong kinabuhi. Diya sa atong pagpakabuhi sa natad sa atong mga bukasyon ug misyon sa simbahan ug sa katilingban ug uban diya sa pamilya ug komunidad. Aduna unta kita'y dakong kaamguhan sa tinubdan sa tanan nga mao ang Ginoong Dios alang sa atong kaluwasan. Mao kung ang kinabuhi puno sa kahagip-ot ug kalisod uban sa hopelessness in life, let us remember about Him who is the source of everything. Sa mga kabuhong, kasakit ug kalipay ug sa panarbaho ug pagpangalagad, mudangop unta kita sa Dios, isip siya ang tinubdan sa tanan ug ang hingpit nga katagbawan. Ang ikaduhang nga punto, Christian life ang atong ikaduhang nga punto, atong mabati is an awakening. Ang ikaduha nga punto, Christian life is an awakening. Usa ka paghigmata alang sa usa ka matuoran sa atong kinabuhi. To awaken ourselves of who we are ug unsay atong mabuhat para sa Dios ug sa atong isigkatawo. Ang ikaduha nga punto, Christian life is an awakening. Usa ka paghigmata alang sa usa ka matuoran ug to awaken ourselves of who we are ug unsay atong mabuhat para sa Dios ug sa atong isigkatawo. Sa atong ebanghelyo, ang Ginoo nagkanayon, "Pakit ako ninyo sa kwarta nga ibayad sa buhis." Ug gipakita nila ang kwarta ug nangutana siya kanila, "Kinsa mang nawong ug ngalan kining nakulit dinhi?" Sa emperador mitubag sila. Busa si Jesus mingon kanila, "Kun mao kana, ihatag ngadto sa emperador ang iya sa emperador ug ngadto sa Dios ang iya sa Dios." Gipahigmata sa Dios ang mga Parisiyo sa ilang katuyuan ug angay nga buhaton alang sa ilang kaugalingon nga gihubad sa ilang pag-ila sa Dios ug ngadto sa emperador. Usa ka pagtukbil sa ilang galamhan aron magiyahan nga makaila o makasubay sa maayong desisyon alang sa ilang kinabuhi at tubangan sa Dios ug sa katawhan uban sa awtoridad. Sa atong kinabuhi, isip katawhan sa Dios o piniling katawhan sa Dios, mahigmata unta kita sa mga kamatuoran sa atong kinabuhi, katilingban ug komunidad. Maabli unta ang atong salabutan kung makaamgo kita sa panginahanglan sa pamilya uban sa mga anak. Mahigmata unta kita sa mga panghitabo diya sa atong kinaiyahan, relasyon ug katilingban. Ato unta nga mabati ang makalisdanan diya sa atong yano nga kinabuhi ang mga problema, kapakyasan, pag-antos nga nag-alirong sa atong isikataw ug katilingban. Ang mga kasamtangan nga panghitabo sa atong palibot ug kinaiyahan mugiya unta kanato sa usa ka paghigmata ug kaamguhan para sa kaayuhan sa tanan ug kadayganan sa Dios. Sa mga pagkahigmata sa atong mga igsuon sa pag-alagad, isip nagpapili niining atong local elections. Mapamatuod ang tinuod nga pangalagad
ug serbisyo alang sa kayuan sa tanan ug sa katilingban uban sa dakong kadayganan sa Dios isip pinili nga mga katawhan sa Dios. Dinuyugan sa pagkaamgo sa tanang katawhan uban sa maayo ug husto nga pagpili sa tinuod nga kandidato para sa Dios ug sa katawhan. Mahigmata ug makaamgo unta kita sa Dios sa atong kinabuhi diya sa mga tawag nato isip piniling katawhan sa Dios alang sa atong kalawasan ug iyang kahimayaan. Busa moingon kita tagaig himaya ug dungog ang Ginoo. Nahumana ang mga gutlo sa atong pagpakig-ambit sa buhing pulong sa Dios ni atong pagpamalandong sa atong programa sa radyo ang himaya sa Dios. Atong pagpasalamat sa usag-usa sa atong pagahin sa panahon o pagpaminaw ning atong tulumanon matag Domingo ang himaya sa Dios. Hangtod unta sa sunod nga Domingo kita makapadayon sa pagpaminaw sa usag-usa sa mga buhing pulong sa Dios. Daghan kaayong salamat sa inyong pagpaminaw ug pagpatalinghog sa buhing pulong sa Dios diya sa atong pagpamalandong. Sa ngalan sa Holy Catholic Church, Diocese of Kansas, USA, uban ni Bishop Stephen Grinke, Arsobispo John Robar, Deacon Jaime Barili, mga kaparian, diakon, mga kaobispuhan sa gawas sa nasud ug sa tanang matuuhon sa Holy Catholic Church, sa ingon usab nining sikat nga estasyon sa radyo, ang 103.9 FM Naval, ang radyo natin, daghan kaayong salamat. Mag-ampo kita. O Ginoo, kining Eucharistia sa pulong, magtabang unta kanamo sa pagkamakanunayon kanimo, ug magtudlo namo sa dalan padulong sa kinabuhi nga walay katapusan. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ug kini sa Obispo Melvin Clapano sa Diocese of Kansas, USA, nga puno sa pagpasalamat, magapanalangin kaninyo pinagi sa labawng makagagahom nga Ginoo. Ginoo, panalangin ang imong katawhan ug puna sila sa kadasig. Liguna sila sa imong gugma aron magbuhat sila sa imong kabubuton. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ug ang panalangin sa makagahom nga Dios sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo mukunsad unta kaninyo ug magpabilin kaninyo hangtod sa kahangturan. Amen. This has been Himaya sa Diyos. Our program was sponsored by the Society of the Missionary Brothers Perpetual Help. Our music is furnished by Ben Sound. Join us next week at this time for Himaya sa Diyos. This is Father Steve Granke saying, Ang Ginoo mana kaninyo. God bless you all.